So karon naa na sad ta sa ato ang bago nga challenge. So nga challenge. So kini nga challenge mao ni siya gitawag nga Scout Ranger Challenge. Mura ni training di ay. O mura ni siya training. Police ako ani. Oh, Anya ani premyo. nani premyo ang atong premyo ani ay 2,000. Ah. Oh, ang paagi ani. Sa kalibot ah. Ang paagi ani kay ang atong challenger ani si Ernesto sa muka og si Tutong Tugsok nya kamo Alimokoy og Tatay Pisot kamo ra gyapon spotter nila. Kamo tigtudlo og unsaon nila pagkuan. Blindfold din sila, blind. Oh, blindfold di sila. Dili masabot ani. Oh, dili sila masabudan ang kahoy. Primero nga kahoy kay Soong. Soong. Ang ikaduha nga kahoy, Lakang. Ang ikatulo nga kahoy, Kamang. Kapila balikon. Katulo na siya balikon niya kinahanglan dili masabod sila sa kahoy. Ang sabot. Balik sa kanang rin. Ang masabod balik sa uno. Sa to ba og kuan ito. Masabot sa tulo. Balik ka rin sa. Dili, di ka ganito, kamang nasad. Kamang nasad ya lakan ni soong. Gigi. Udaw ta. Yeah. Ka. Kuman dito. Ayo, kulit na basta mo kakita si bayat ni. Sil rabay. Sil rabay review ani. Wala pa. Yeah. Ready na ka Ernesto sa muka? Ay mong kwan pre, yan na. Ana pre kay pasin iniglak na dato masabot sa kahoy ba. Mina ha. Mas sila kita ka. Yeah, ready? 1, 2, 3, start! Nene lang ka pre. Bati. Kamay lang. Upo. Upo. Upo pa kamay. Banti kamay. Atas kamay. Banti kamay. Lakang. Banti ba kamay? Banti. Para pre. Pipikang. Hapit ka masabot. Kamay lang bayot. Layo pa kamay bayot. Pipikang. Lakang. Lakang. Tuno. Hoy, magaling ka. Atas kamay. Atas kamay pre. Inyara pwede na to kapon na kay masabot niya ari ni kamay pre. Ini plastar. Wala hikapoy. Dili si Tutong man plastar kay manahi man wala ka naman nasubay. Okay. Hapa. Kinala ni sabay. Dili masabot sa kamay. Atas kay man magaling mo ko na mo luyo. Hapa pre. Hapa pre kay kamay pre. Upo yun. Kamang. Kamang. Ari masabot. Oh. Upo. Oh, kada. Hop. Para pre. Para pre ha. Para pre. Para kamay. Eh, sabago. Kukuha rin mong manok pre. Ay, kukuha sa balik pre. Sa balik pre. Tang isa. Oh, so lampos ha, wala na sabon. Oh, wala na sabod. Ako happy ayo kay happy ka na sabon ani gani no. Kamang mo mura kang gani. Wala kita gipakita man. Oh, kagana gani. Tara. Ay bago daka happy mo agi mo ligi. Okay, ko na ang Mo gani ikaw Ako mo. happy sa kon. okay na ay himbabag man ka happy mo agi mo ligi mo bubo kayo. Pagini mo tamo sangit. So tabla wala na sabon ay. Oh, wala na sabod. Ari sampang pre. Ay isa ka rin sampang man. Kita mas kamera. Ayo kasi naman ka sa ayo. Kaya mo na mo pre. Pre, tara yung pre ayo simang pre. Ay ana isita gida isita. Ye. Upo, kamang jud. Hapa pre. Ye. Pa. Ye. Aba, upo gyud. Hapa ba yoy kay Upo ba? Na. Hop. Barog. Para gamay pre. Barog. Para gamay. Kaya. Para gamay. Ay grabe po mano to. Ye, Bati kamay. Gamay lang. Bikang. Hop, para. Papa, yun ra kay masab makpan ni gawas sa kaspan. Ada gamay. Kara. Eh, isa tuhod pa yun. Isa ka mo, atil. Bikang mayo. Uy, may naman. Lokso. Wala Ye. Hop. Karga. Hopo. Mm. Hopo. Ye.
kamang lang, kamang. Yeah. Sulan. Popo. Popo. Hindi ka sumasaporta na. Dia. Popo mayot. Oh, kaya. Okay. Ay, sa. Oh, kana, wala, haligi naman na. Okay. Okay, up. Okay. So, good. Ang final na ni, ang final na, ay, tatapi pa, ang final na ni, sila na lang. Saguhan niyo, pre, ha? Ano to ah? Okay. Yeah. Pre, ang kini, pre, last na siya. Ang kini, pre, gikan sa kahoy, pre, sa kalakang nimo, upo na kain. Amo ti mo to, sa Mga kalakang upo. mga lakaw, mga gamay lang bet ana bet. Yan sa kahon na bet ha. Oh. Pati ba ni bet ha? Kahon na bet ha. Wala na ni Mandar. Lakang mayot. Para usa ana, lakang usa na, hupo na yan ha. Oh. Yeah, larga. Halika, pre. Lakang usa, larga. Pre. Ayan, tinggog. Kamang like ano, pre. Kamang like ha. Kamang jubay, pre. Kamang jubay, oh. Kami direktoran eh. Apa dyan, pre. Kamu ikaw yung memorya di ha. Sige. Kamang jubay, pre. Kamang dyan. Oh, ako naman nagkatuluan ni noon. Amang.